Ang istorya ta ha. Kanang karon wa nay sa imong hunahuna ba? Imong panghunahuna wa nay magsulti-sulti nimo. Wa na. Kanang unsa may imong mabatian ra ina sa imong hunahuna? Eskwelahan. Kanang imong nasi imong hunahuna ba? Unsa may naa di sa imong hunahuna? Nga di nimo ikasulti. Eskwela. Nag-eskwela ka? Ha? Maghisgot ta ba? Kanang maghisgot-hisgot ta ba? Atong hisgutan ang mga nangagi nimo ba ang imong mga kaagi? Do na kay ikasulti nimo imong mga kaagi sa una. Unsa may imong ikasulti? Sa una, imong nahimnumduman ba? Imong sige daw, isulti imong mga kaagi. Ate. Elementary. Unsa pa? Isulti. Di sa man ka nag-eskwela sa una sa elementary. Ha? Di sa man ka nag-eskwela sa una. Ha? Unsa? Di sa man ka nag-eskwela sa una ba? Baka kinumdum. Unya, imong edad karon pila naman? Ha? Imong edad ba? 31. Wala pa jud ka kahinumdum ate. No? So, dako pa gid ta og kuano kay kung sakto yung ingong doktor nga mag-abot pa gid ta og 4 years to 5 years usa ka maka kuan og kuan anang makakuan ka og sanina makahunahuna ka nga sakto na gyud imong panghunahuna no. Wa gyud kay ikasulti dire ikwento baka nabang gitawag na to ikwento ba namo ba unsa imong mga kaagi? Isulti na nga rin namo ba? Te. Unsa may imong mga kaagi gyud? Imong kaagi ba sa imong kaagi? Unsa may imong ikasumbong sa amo bang imong mga kaagi ba? Ha? Kurot nagkaon. Imong kaagi gikan sa pagkabata hanton nga midako na ka. Ha? Na ba kay anak imong isulti bang sa amo ba? Ayaw pag kuan kauwaw pag sulti, isulti sa amo unsa imong mga nahinumduman. Isulti dir sa amo kay para i-share ba, i-share nga rin sa amo imong mga nahibaw-an, imong nahinumduman. Para ato mag-istorya ta ba? I-istorya. No? Di pagad kay lagi siya tulala pagay kay ate pero ato bang ma-recall aron basin ba may nahinay ate no? Mahinay-hinay ba og kuan ba kayo imong panglihok-lihok normal naman ang imo na lang panghunahuna mo di pa kayo normal ano no so na kay anak ha pila ka buok tulo kadagan bag anak oy usa ra imo anak siya may pangan sa imong anak ha o di pagad siya dako pagay siya kung kanon kasi kahinumdum so ang nimong nahinumduman sa una kinsa may unsa pa may imong lain nga nahinumduman jud unsa may imong nahinumduman di siya man ka nagpuyo sa una ha asa man ka nagpuyo sa una ba Pangasinan unsa Sinihan di ha di lagi kini pug makuan pa kay sa siyang kuan pag istorya imong Pinoy-anan asa man ka nagpuyo sa una unsa nga barangay usay pangan sa inyong Pinoy-anan nga barangay ha Maswaon lite unsay imong pangan sa imong barangay kalimot na ka
Kalimot na day ka. Pero kung naunaw ni mo te, asa amo tanaw ni mo, normal naman ka sa lihok-lihok ni mo, normal. Pero ang imo lang pangunauna mo, di pa normal. No? Barangay Japan. So ang imong paningkamutan ate nga makahinumdum ka sa mga nangagi nimo. No? No? Hinumduman yun nimo imong mga kangaagi, hinahinay ba? Gikan sa sinugdanan, hantod karon, di ba? Oh. Di ba? Kay para maoki na ang tanan, no? Hala, sige, suwat-suwat diha na lang. Okay. So you eat this right away or put it in a shake? Hello, love. What are you cooking now? Cooking adobo as always. Yapon na guys. Yummy. So usually when we cook adobo, I don't know about other people that see they put brown sugar. Magkaro ka na? Tali ka. Puro na ba? Sama ko. Kat pala ko manang. Pero Makalan. Kami ci bunga. Na? Kami ci tinuwa man tuno kan. Kuy pa ba? Wala. Na. Kan. Eat na ang kwarto. Bukan kan. Na. Eat up. Eat. Sobrang ini. Sobrang pagkuhan. Ito din na eh. Ada. Kabece hutan. Ang saan gusto natin na one of the last. Hindi na. Hindi na Where's the sun? Ano na ako ba? Kasi sa bagay hindi na pati. Ha? Hindi na pati. Wala yung nagiglaag. Buwat na po. Huwan man. Ano? Ang tao yung delikado na. Hindi ko lang. Wala daw ko yun. Hindi ko. Boleh ko siya sa anak siya. Kaya naman siya, ano siya ito. Ikaw, hindi pa kita ato. Wala ka, nanay. Wala ko yun. Kung muna. Ibiyan din kagaya natin. Ha? Luto niya mga first time. Kasi na pinatay. Bukas ako din eh. Ingay. Oh. Sige. Lagi mo ito naman siya. Ha? Yung kumain naman. Parang kabang nanay? Ay, pag-buki. Ako siya kakuyog. Wala ka kuyog niya. Ibiyan ka. Pero one. Buwan mo te. Buwan mo. Ibiyan ka. Ano te? Sabi ng gamay mo. Ichuchot. Ay! Hindi mo eh. Anong giring? Ano ko naman eh. Baka naman din na. Ang giring, o giro, pinamrasan, hindi makumpira sa Japon. Patutulog na. Kung magkasama ka na, kinauran ng kara sa anak. Hindi ko makumpira sa. Okay. Nagkatog posibilidad na makuha ka sa rabis. Tangko. Ano ko mo na.
Sa'yo taron niya po. No? Yun. Huwag mo nakalaan ron kahit uwan man. Kaya kung mapay uwan, tuwa ka dito sa simol. Dito lingkod. Uwan man. Manisa. Ha? Manisa. Yun ang tablet. Para siguro pag-pila sa mga tani. Ha? Pila ba sa tablet? Ano? Ha? Dugangan pa? Tina? Tina dugangan? Yun yung Ako niya lang. Kurdas na. Ang gagawin ko nun fast